Mga kapaglaom, miingon ang tagsulat ni ining devotional, naglingkod ako uban sa usa ka batan-ong hamtong nga naghisgot bahin sa iyang kaugmaon. Gipangutana niya ako kung mahimo ba nga panalanginan siya sa Dios bisan kung wala niya buhata ang tanan, sumala sa gusto sa Dios nga iyang buhaton. Mahimo ba nga panalanginan ako sa Dios sa usa ka maayong kaminyoon bisan kung wala nako buhata ang mga butang sa paagi sa Dios? Mitubag ako sa istorya ni Batseba, ang babae nga panapawan ni David ug dayon gipatay ang iyang bana, si Urias nga Hitihanon. Gipanalanginan sila sa Dios sa usa ka anak nga ginganlan si Solomon. Ikaduhang Samuel 11:12 nga nahimong hari nga mipuli kang David ug mao ang labing maalamon nga tawo sa kasaysayan sa kalibutan. Ngano man nga gipanalanginan sila sa Dios niini nga anak ug labaw pa nga makapakurat ngano nga kini nga babaye gilakip man sa kaliwatan ni Hesus. Ang Mateo 1 versikulo 1:17 nag-abli sa ebanghelyo pinaagi sa kaliwatan ni Hesus. Maayong pangutana, sapagkat tinuod mahimo nato nga palapdan ang atong pangutana ngadto sa unsay ginahuna-una ni Mateo sa diha nga siya sukwahi sa mga kostumbre niadto nga panahon makahukom sa paglakip sa upat ka mga katigulangan sa kaliwatan ni Hesus sa unang kapitulo niini nga ebanghelyo. Ang upat ka mga babae nga gisgutan sa Mateo 1 taman sa 3 gikan sa bersikulo 3 taman sa 6 mao si Tamar nga makita sa Genesis 38, si Rahab sa Josue 2:6, si Ruth ang libro ni Ruth ug ang asawa ni Urias, Batseba, kinsa nahimong asawa ni David human sa iyang pagpanaw ug pagpatay. Ikaduhang Samuel 11:12. Si Tamar usa ka Kanaanhon nga nagpakaaron ingnon nga usa ka bigaon aron manamkon sa iyang ugangan nga lalaki tungod kay ang mga pagtagana sa manulukat nga paryente nga wala matuman. Si Rahab usa ka bigaon gikan sa Jericho sa Kanaan. Si Ruth gikan sa Moab ug si Batseba mao ang asawa sa usa ka Hitihanon. Dili ba unta mo pili ka og usa ka tawo nga sama ni Sara o Rebecca? Ang upat ka dili lagnit nga mababaye sa Mateo 1, wala isipa nga Israelita nga tiunay. Sila adunay mga questionable nga mga dungo. Kini paagi ni Mateo sa pagpahayag nga ang ministeryo ni Jesus mas mulabaw pa sa tanang mga gipaabot. Kapaglaom, ang kaluwasan sa Dios dili mahimo nga ibutang sa usa ka partikular nga kagikan o kahimtang sa katilingban. Kitang tanan dili takos sa iyang kaluwasan apan kita gilakip, gipanalanginan o gipasaligan. Sa matag higayon nga kita mabug-atan sa atong nangagi nga mga kasaypanan o maluya sa atong kagikan, atong hinumduman kining mga babae og magmaya, kita gidapit og gilakip. Magampo kita. Diyos, og may gugmaon namo nga man sa langit, salamat kay ikaw wala nagapili og tawo og tanan imong gilakip og dapit nga dawaton ang imong ginatanyag nga kaluwasan. Among ginapangayo kanimong imo kaming tabangan sa pagkamatinud-anon kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.